Gibuhian na sa National Bureau of Investigation ang 23 ka mga security guard nga gidakop kagahapon sa buntag, Abril 25 sa Barangay Umapad, Dakbayan sa Mandawi. Kini human sa subsub nga investigasyon nga gibuhat sa NBI Mandawi District ug nadesisyonan nga ang patubagon mao ang ilang security agency. Matod ni NBI Mandawi District Supervising Agent Arnel Pura nga ang kasong kalapasan sa Omnibus Election Code Resolution 10728 Section 33 kung election gun ban ang ilang isangat batok sa maong agency. Sa ilang pakigsusi sa Commission on Elections, wala exemption sa gun ban ang security agency ug wala say angay nga tulubagon ang mga security guard. Girelease nato kagabi for the reason na ang atong mga gisaligan ng mga regulations, balaod, like particularly kanang provision sa COMELEC gun ban exemption sa firearms, ang decide dito na provision is walay liability ang mga security guards, kundi ang agency ang possible pwede pa saka ang kaso kaya tungod na sila ang naay responsibility to secure licenses for those firearms from. Gipasabot ni Pura nga ang 23 ka mga security guards isipon nga saksi sa maong kaso kay ang ehensya mao adunay responsibilidad sa pagkuha sa exemption ngadto sa COMELEC. We took their statements as witness, not as an accused, kay otherwise we will be providing them with legal counsel. So ang treatment nato sa ila is witness just to confirm that those firearms had been legally seized and its ownership is attributable to the security agency. Subay niini ganinang buntag nakigtagbo na kang Pura ang legal counsel sa security agency alang sa pagsusi sa status sa kaso batok kanila. Karon inform nato sila na may probability depende sa evidence na mag-gather nato na ang ilang client, ang Mini Roses, could be held liable in connection with this case. Kay numduman nga giaksyonan kini sa NBI Mandawi District human nga nakadawat og mando gikan sa Department of Justice sa pagpahigayon sa investigasyon kalabot sa giingon nga land grabbing sa maong dapit sa usa ka tawo nga nailhang si Jerome nga mao'y giingon nag-hire sa mga security guard. Dugang panipura nga doon na sila gikahinabi kabahin sa gihimong investigasyon kalabot sa 80 hectares nga yuta nga gipanag-iya sa unom ka tawo nga giingon nga gipangharas. So we took cognizance of the case. So from that, nag-conduct og investigation and yun na, nag-crop up na itong mga nag-arin na itong mga complainants na they were subjected to harassment and their statements were documented. Plus the fact na nag-check sa COMELEC kung kini mga security agents has pending application or has been granted exemption for their security guards to bear or carry firearms. No? And it turns out na wala, negative. So yan, mo nang atong gigamit kahapon sa operation. Sa pagsusi sa May TV Cebu sa Mandawi City Police Station 5 sa Barangay Upaw, Mandawi, nasayran nga niadtong milabay pa nga tuig nga midangup ang mga landowners ngadto sa kapulisan na alang sa police assistance tungod sa pagpanghulga nga nasinati niini. Kini si Shariza Mioy alang sa May TV Cebu.